Katapusang lokal nga balita. Padayon karon ang pagringuha sa katawhan sa gobyerno kinsa apektado sa bagyong Odette sa niagi nga tuig nga matabangan. Ilabi na kadtong mga mag-uuma nga nawad-an na sa ilang panginabuhian. Labaw sa tanan daghang naguba nga infrastructure tungod sa bagyong Odette. Si Provincial Board Member Candidate nga si Woodrow Makiling nga senior may klaro nga kung hatagan siya og maayong boto o mamutang siya sa pwesto o mamembro sa Junta Provincial, sumala pa ni Makiling nga iyang priority ang hatagan o pagtagad ang mga infrastructure tungod sa karon nga daghang proyekto nga gibanla sa bagyong Odette. Kaya yung pangutanan, no, kay naglambigit na og infrastructure, no. Ang akong nakita nga, so mana na tadi sa sangguniang panlalawigan, i-priority ginato ang kuan mga lugar nga naigugod pag-ayo sa bagyo nga Odette, no. O muna nga kung magahin na taog kantidad ato gyud nga paningkamutan nga kadtong mga area nga na igo pag-ayo sa bagyo Odette kay i-restore man gyud nato ang ilang mga dalan, no? Kay kun wa kay dalan magunsa mo agi kag sa suba og bahaan ka di maanod na sad ka kay lapad man kay ning suba. Nakita ko na sa Panalaan po mao gyapon landslide diha sa Panalaan yan daghang kay mga landslide po area nga takusog angay nga tutukan sa atong gobyerno, no. Muna nga paningkamutan nato nga kadtong mga area nga devastated gyud sa bagyo nga Odette ato gud mahatagan og kanabang gahin nga kantidad nga inanay siya nga mauli ang iyang ma-restore nato ang iyang kanhi nga mga dalan. Muna siya ako nakita dito. Si Provincial Board Member Candidate Woodrow Makiling Senior.